Isa sa mga deadliest nga virus sukad sa atong kasaysayan, sa naabtan lang nako ang COVID-19. Isa ni sa mga gikahadlukan natong maayo, nasayod ta unsa ang damage nga gihatag nini sa atong kinabuhi. Kung moadto pud ta sa aspeto sa sakit sa ato ang lawas, isa sa mga gikahadlukan natong maayo ang cancer. Once mohisgot tag cancer, mo feel gid tag kahadlok ug musudin sa tong una-una nga medyo seryoso na siya nga klase sa balatian. According sa study, sa modern nga study, ang paborito nga pagkaon sa itong mga cancer cells daw ang sugar. The more ta magkaog sugar sa atong body, the more daw nato gipatambok og maayo ang cancer cells sa ato ang lawas. Now, gi-mention nako ni tungod kay partly related o connected ni sa atong message. Isa sa mga deadliest kayo nga sin nga mahimo nato sa Dios magsugod sa ato ang kabalaka. Tungod sa atong kabalaka, daghan kay mga dagkong mga decisions ang mahimo sa usa ka tawo atubangan sa Dios. Siguro wala nato ni napansin, no? Pero isa ka serious kay nga offense, isa kayo ka seryoso kayo nga sala ang mahimo nato sa Dios once magkinabuhi ta diha sa pagkabalaka. Balaka ta sa atong matag adlaw nga gikinahanglan. Balaka ta sa atong mga financial needs, trabaho, plite, pagpaskwela sa mga kabataan, mga bayro noon, nabalaka taon sa ugma sa atong kabataan. Mudako baka sila nga naay maayo nga ugma, makakitag pamilya nga nindot, makasunod ka sila sa atong ligasiya sa pagpangalagad sa Dios. Daghan pud sa atong mga young people ang nabalaka silang ugma. Kinsay ilang pangasawon ini kaug, kinsay ilang pamanhonon. Daghan sa atong mga youth nabalaka kay wala pay uyab. Ang uban pod nabalaka kay nanubra ang uyab. Ang uban nabalaka kay nagkatigulang na. Unya nagkadaghan ng mga wrinkles sa naong, di na madag tina, di na madag sinsansu. Musugot kag sa dili, daghan kag kabalaka. Now siguro wala lang na nimo, pero isa na ka serious kayong offense against the Lord. According sa statistics survey, 40% daw sa atong mga kabalaka dili gyud mahitabo. 40% sa imong gikabalak-an og maayo di gyud na mahitabo according na sa survey. 30% sa imuhang gikabalak-an pod mga nahitabo na sa imong past nga dili na mausab. Muna siya sakit ug lisod. Kay usually sitag kabalaka sa mga butang nga nahitabo na bitaw nga wa nay mahimo. Nya di na gid mausab. 10% daw sa imuhang kabalaka o gikabalak-an. 10% ana makaapekto sa imuhang health. Oh, 10%. Og abi nimo ang gikatawan according pa sa mga naga-study nga the more ka sige kabalaka, the more ka nagahatag og negative nga impact sa imong health. Muna ang tao bitaw nga nagsigig kabalaka, masakiton. 10% lang ang impact na sa atong body. Pero usahay, dugay na kinaglumlum ning kabalaka nato, basig 50% na ang yan na-contribute sa atong health. Now, again, isa ka seryoso kay nga sala ang kabalaka sa ato ang lawas o mahimo nato sa Dios tungod kay dako kinig damage. So tiyanti ka, dako kayog damage ang kabalaka sa imong kinabuhi. Magsugod ta, number 1. Worry, again, it is a serious sin against God. Dili lang ni sala. Dili lang ni sama sa sala sa pagpamakak. Usani ka seryoso nga sala against the Lord. Kinumdum mo ni Abraham, balikan ako gamay sa Abraham sa Old Testament. Gisaran silang baby ni Sarah at the age of 75. So nikatawa in taon si Sarah.
kay tigulang na sila. Wa pa gid sila baby sukad. Ingon ang Ginoo lagi maka-anak ka Abraham. O ang imong kaliwatan Abraham sama sa gidaghanon sa balas sa baybayon. So di na literal, meaning grabe gyud mudaghan ang kaliwatan ni Abraham. Nabalaka sa Abraham nilabay pila ka tuig, nabalaka sa kay wa pa gyud naabot ang saad sa Dios. Ano sa pa man moabot Ginoo, nagkataas na mong edad. Hinungdan sa kabalakan ni Abraham nga di na mahitabo ang saad sa Dios niya. Iyang nakahuna-una sila alternative, iyang gidulugan si Hagar or Hagar. Hinungdan nga nataw si Ismael. Ang pagkatao ni Ismael mo'y pinakadakong threat sa katauhan sa Israel. Kay later, pagkatao ni Ismael, nag-edad na siya mga more than 10, nataw man pud si Isaac. Si Isaac ang anak gyud ni Abraham ug ni Sarah. Ug mao gid ang promised child. Nakarealize si Abraham ug si Sarah nga dili di ay si Ismael ang promised child. Si Isaac di ay. So ilang pahawa si Ismael uban kang Hagar ug didto nagdumot si Ismael kang Isaac. Hinungdan paglabay sa pila ka tuigan ang mga kaliwatan ni Ismael ug kaliwatan ni Isaac nagdumot na sila. Kay para sa mga Ishmaelites, sila ang firstborn son ni Abraham. Sila ang makadawat sa saad gyud sa Dios kang Abraham. Pero para po ni Isaac, no. Ako ang promised child. Sa ako gyud ang saad sa Dios. And later ang generation ni Isaac nataw si Jacob. Later ang Jacob nahimong Israel ug ang generation ni Isaac mo'y nahimong generation sa Israel. Ang generation ni Ismael mo'y nahimong generation sa mga other Arab countries. Muna karon grabe ang gera karon sa Israel ug sa Philistines tungod ana nga problem. Nabalaka lang si Abraham. Now, di ka dapat mabalaka, tanang saad sa Dios imong kinabuhi iya ginang hinumduman. Usahay lang, kulang lang tagpagsalig. Abi niyo ang problema, dili man tungod kay wa tay gikaon, wa tay kwarta, wa tay financial, or weak ta physically. Ang problema usahay, kulang lang itag pagsalig sa Dios. Mo ginay tinuod. Balikan po nako ang asawa ni Lot. Ingon ng Dios, biyai ang Sodoma ug ang Gomora. Pahawa mo diha. Sunugo nako ng mga sudara kay grabe na ilang kadautan. Ingon ng Dios, pahawa mo wa mo ilaing bitbiton, biyai tanan ninyong kabtangan, lisod na sa part ni Lot ug ni iyang wife. Dato sila sa Sodoma o sa Gomora. Daghan silang mga kahayupan, nindot ilang balay, daghan silang negosyo. Pero urgent ang command sa Dios. Biyai ayaw lingi. Ang paglingi manggod naghulagway nig kanang kahangawa, kaibog, gisayangan ka, nga pa juga kabiya. So nanagan sila, samtang nanagan sila ngadto sa bukid, gipaulanag kalayo sa Dios ang Sodoma ug ang Gomora, gipangsunog. Ingon ng Dios ayaw lingi gyud sa likod. Tungod sa kabalaka sa asawa ni Lot, nabalaka siya sa iyang kabtangan, nahangawa siya sa butang sa kalibutan, milingi siya. Ug ingon ng Bible, diha dayon nahimo sang usa ka bato solid nga asin. You know, higalegson, dili ka dapat mahangawa sa butang sa kalibutan. Ayag ka worry, ayog ka balaka, dunay katuyuan ang Dios sa tanang butang nga gikuha niya sa imong kinabuhi. One day imo nang masabtan, dili kinahanglan nimong sabton sa pagkakaron kay gusto sa Dios nga musalig na lang gyud kaniya. Kay kung kahibalo ka sa tanang situation, di gyud ka motawag og Dios. Di gyud ka musalig og Dios. Pero once wa ka kahibalo sa situation, dali kayo pagsangpit niya ug pagsalig sa tanang butang. Lastly, akong illustration si Peter. Si Peter, sadang gidakop na si Christ, gikadinahan na, gilaparo-paro, nagbali-bali dito sa mga kadagkuan. Sa unahan gamay, dito si Pedro nagtago-tago, uban sa mga katauhan nga nang nanaw ni Christ. Hayag-hayag na mga around 7 to 8 or 9 a.m. in the morning. Nagtago-tago si Pedro.
And then sa kahadlok or kabalaka ni Pedro nga basin mailhan siya nga kauban sila ni Jesus Christ, nabalaka siya sa iyang security. Basin niya apilon sa kastigo, apilon sa lansang sa cross. Naulaw sa iyang kahimtang. Nidool ang tao niya, di ba kauban mo ng Kristo? Wa ko kailan na. Tulo ka tao nidool ni Peter, di ba kailaw kauban ka ng Kristo nga gidakop? Ni-deny si Pedro 3 times. Ug sa kasuko ni Pedro, ni backslide pagyud siya, ni hawa siya sa iyang commitment as an apostle of Christ, ni balik siya sa iyang daan nga kinabuhi. Tungod na sa kabalaka ni Pedro. Daghag version picture ang worry karon sa ato ang kinabuhi. Abi nimo, ang tao nga naa sa grabing kabalaka, vulnerable kay imong decision making. Ayaw gyud himog major or dagko nga mga decisions once napuno ka sa kabalaka. Tungod bias kabalaka, pataka na nang tag-decide. Mamahala ta. Puslan man, inaani akong nahimo. Abi nimo ang pagkabalaka, isa ni ka serious kay nga sala against the Lord. Ngano? Kay ang kabalaka, isa ni ka output, resulta sa imuhang pride. Garbo. And hinumdumi ang pride mo ni deadliest nga sin against the Lord. Mo ni pinaka-deadly nga sala. Mo ni sala nga kasukan yung maayo sa Dios ang garbo. Nganong ang worry o ang kabalaka nahimo man siyang manifestation or output sa pride. Now, mo ni siya, i-define nako ang pride. Ang pride mao ni ang pagsalig nimo sa imong kagulingon instead sa Dios. Ang garbo nagsalig ka sa imong kagulingon kusog, abilidad, ug wa na ka nagsalig sa Dios. On the other side, ang atbang sa pride ang humility, ang pagkamapainubanon mao ni ang pag-agad og pagdepende sa kusog sa Dios ug dili sa imong kagulingon. Kita niyo contrast, ang pride nagsalig ka sa imong kagulingon kusog, dili sa Dios. Ang humility, nagsalig ka sa abilidad sa Dios, dili sa imong kagulingon. Manang atbang ni silang duha. Ang pride, kaya nako ni, napakoy kwarta. Kaya nako ni, daghan kog access diha sa government. Kaya nako ni, healthy pa ko. Kaya nako ni, taas pa kog kinabuhi. Kaya nako ni, nakoy happy nga family. Kaya nako ni, nakoy experience. Kaya nako ni, nakoy background. Kaya na ko din, nakoy mga friends. Pride na siya. Now, once ang tao gani, mahimo na siyang mabalaka siyang kugulingon, isa na katimailhan, nga too much na kayo kang nagsalig sa imong kagulingon. Ang tao nga nagsalig sa kagulingon, sugod lang na iyang confidence. Sugod lang na iyang passion. Kaya na ko ni. Eventually, ang tao, mahutdan gyud. Nay limitation ang capacity sa tao. Nay limitation ang imuhang kadasig. One day kung magsikag salig sa imong kadasig, hinihinay gyud ka puhon ma-discourage. Kay daghan kag flaws nga makita sa imong kagulingon. Even imong family, daghan kag makita nga mga pagkulang. Even imong best friend, daghan kag makita nga pagkulang. Ang tao nga totally dependent na sa iyang kagulingon gyud nga capacity, one day moabot gyud ka sa grabe nga pagka-discourage. Ug ang tao nga nabalaka, meaning to say, nakita nimo nga dili ka capable mo manage sa situation. Ngano? Tungod kay naa lang ka sa imong kagulingon nga capacity. Kay ang tao nga naay pagsalig sa Dios, di ka mo feel og kabalaka. Naay problema, pero mas mupasulabi ang imong pagsalig sa Dios nga instead mabalaka ka, imong isalig tanan sa Dios. Mao na humility. So ang tao di ay nga humbled enough at ubangan sa Dios, di gyud kaayo matandog sa mga problema kay dali niya masalig sa Dios. Pero ang tao nga nagsalig sa kagulingon, di gyud nako ni kaya. Pride, higala igsuon. Isa ni ka manifestation nga too much ra kayo kang nagsalig sa imong kagulingon mo nang daghan kang nakitang mga weaknesses ug dili nimo kaya na i-manage ang situation. And again, isa ka number one enemy sa Dios ang garbo. Tanaw na to si Apostle Paul
Abi nimo kung naisa ka apostol nga pwede manghambog unta, si Apostol Paul. Pero para nako sa tanang apostles, si Paul ang pinakahambol. Tanaw nato ha, Philippians chapter 4 verse 10 to 13. Letter ni Paul nga to sa Philippian church, ug ingon ni Apostle Paul, I rejoice in the Lord greatly that now at last your care for me has flourished again, though you surely did care, but you lack opportunity. Nalipay si Paul nga nakita nako inyong pagsuporta sa buluhaton mga kaigsuonan, ingon ni Paul din. Not that I speak in regard to need, for I have learned at whatever state I am to be content. Verse 12, I know how to be abased, and I know how to abound. Everywhere in all things I have learned both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need. Yung ni Paul, salamat sa inyong concern ang Philippian Church. Kabalo mo nga namoy kaluoy nako. Ug ingon ni Paul nga dili man sa ingon pod nga naglisod kog maayo, kay ingon ni Pablo ha, I have learned, nakatunan nako. Unsay nakatunan ni Paul? Kabalo sa magkinabuhi sa kakabus, kabalo sa magkinabuhi sa kaabunda. Ingon sa nakatunan niya magkinabuhi sa persecution, nakatunan niya magkinabuhi nga dunay freedom. Kanang term nga ingon ni Paul, I have learned, isa na ka long time process. Taas kay na nga proseso gyud. Naabot pod sa point sa life ni Paul, nag-question siya nganong daghang mag-persecution, nganong daghan magkawadon sa Christian life, nganong inaniman. Pero despite sa mga questions ni Apostle Paul, later nakatuna niya unsay sikreto di ay sa Christian life, ang pagpaubos. Tanawa yung sa ingon ni Paul sa 13. Nganong na-overcome niya tanang kalisod, tanang problema, ingon siya, I can do all things through Christ who strengthens me. Ay di ay ang kusog day nga gikuhaan ni Paul gikan di ay ni Jesus Christ. So si Paul, kung usa pa siya katao nga puno sa hambog, puno sa garbo, iyang ipanghambog, iyang pagka-lawyer, iyang paghambog, iyang influence, di gid niya kaya i-survive pod ang mga persecution. Pero nganong na-labyan o na-overcome to tanan ni Apostle Paul, tungod kay ingon siya, tungod ni Jesus Christ. So makita na to dinhi ang picture sa usa ka tawo nga humble. Si Apostle Paul, ang tao nga humble, madaugon jud ka sa imong kinabuhi. Kaya nimo i-overcome ngano tungod ni Christ nga naghatag nimo sa kusog. Ang tao nga puno og pride, pildi gyud ka. Nganong pildi ka kay walay Dios nga nagtabang sa imong kahimtang. Tanawa si Paul na puno sa persecution iyang life. Probably nagsulat siya sa Philippian church, nasa prisuhan ani. Posible. Pero nganong si Paul nas prisuhan, siya pa'y nagdasig sa mga tao nga naas gawas. Ingon pa sa Thessalonians, rejoice evermore. Wa say reason mag-rejoice kay nasa prisuhan, kadina iyang kamot ug iyang tiil. Nganong si Paul taliwala sa kalisod, nganong nagmadaugon siya tungod sa iyang humility, pagkamapainubsanon. Ug ang tao nga taas og pride nga di mo tawag og Dios, munay tao gyud nga padulong sa pagkahagba. Again, ang pagkabalaka di ay ilhanan ni higaligsuon nga too much na kaayo kang nagsalig si muhang kaugalingon. Kay kung nakay pagsalig sa Dios, di man jud ka mabalaka. Now, ikaduhang butang atong tanawon, worry cannot help the situation. In fact, ang kaning kabalaka mo pa nimo pasamot noon sa sitwasyon. Wala gi bisan gamay nga matabang ang kabalaka sa imong problema. Tanawang ingon ni Christ, Matthew 6:27. Which of you by worrying can add 1 cubit to his stature? Ingon ni Christ, kinsa man ninyo ang kabalaka ba? Makahatag ba nig dugang edad nimo sa yuta? Sige daw.
Makadugang banis edad ang kabalaka or makaminus? Makaminus. Wa ko'y nadunggan nga tao nga successful, nag-interview siya sa media, daghang kay mga kamera nga nakaatubang niya. Wa ko'y tao nga nadungog ningon nga successful kay ko sa akong kinabuhi sa una tungod maguni kay grabe ko kabalaka. Daghan kay kong kabalaka hangtod karon nagsikog kabalaka mo nang successful ko sa akong life. Walay inana. Ang tao nga mga successful silang career, sa industry, sa business, silang family, relationship, sa power or influence. Kato ni mga tao nga maingon, yes, niagi kong kabalaka before, pero ako tong na-conquer, akong napildi. Gilabyan ako tong state, ug nahimo kong positibo sa akong kinabuhi. Wagi tao nga nabalaka nga nahimong successful. To tell you honestly. Munang kung naay kabalaka karon sa imong kinabuhi, siguro major sa imong thoughts puro kabalaka ay yung expect og success. Di gyud ka mahimong successful, to tell you honestly. Once imong ianad imong kagulingon sa mga negative nga mga butang, di gyud ka mahimong successful. Mura ni siya inani ba? Everyday gitagaan ta sa Ginog container nga puno sa faith. O yun ang Ginoo, okay, tagaan ti kag faith everyday, gamitan na nga faith para sa pagkinabuhi nga positibo nako. Ang worry kawatan ni sa atong faith. Ang worry mo ni siya buslot nga ginapaawas niya ang atong faith nga gihatag sa Dios. Kung magsigi tag kabalaka matag adlaw na ibanan ang atong faith nga unta para sa Ginoo. Mo nang atong entire day affected na siya once nigmata kabuntag sugaton din tag kabalaka, affected na gid siya. O gabi nimo ang worry isa ni ka-serious nga butang mo ni mo hatod ngadto sa tao sa pagkahadlok o kining anxiety. Ang anxiety isa na ni ka too much nga level sa emotion sa tao. Kanang mangurog na kas kabalaka o kahadlok. Tanang makita nimong opportunities kahadlok. Bisag na opportunities nga mga but mabalaka gihapon ka. Mo na siya anxiety. Seryoso na kanya sa nga situation, kabalo ka asa na nagsugod, kabalaka. Mo na nga be sure nga atong i-conquer na siya nga klase nga mindsetting. Wala na'y matabang nimo. In fact, makapasamot na sa situation. Number 3. Ang pagkabalaka, usani ka ebidensya. Isa ni ka proof nga ang kaaway mo'y nagkontrol sa imuhang huna-huna. Once makontrol ni Satan ang imong thoughts, controlled niya ang imuhang life. Inomdumig yun. Once makontrol ang imong mind, ang imong thinking, ang imong thoughts, kontrolado na ang imuhang kinabuhi. Tanaw na to ning 1 Timothy 1:7. Ingon din ni Paul, letter niya ning katukang yang Timothy, for God has not given us a spirit of fear. Ang Dios daw wa gyud suka daghatag nimo kahadlok. Unsay gihatag sa Dios? Power, love, sound mind. 1 Timothy 1:7. Okay? Ang gihatag daw sa Dios nimo positibo nga hunahuna, malinaw nga hunahuna, na kay gugma mohimo sa mga butang, ug na kay power, na kay kadasig, na kay confidence, magmadaugon ka. Sa ato pa di ay, kung ang atong hunahuna noon, kahadlok na, nibati na tagkabalaka, dili na gikan sa Dios. So ang Dios may naghatag na tong kadasig. Otherwise, kung ang imong kinabuhi na puno na sa negative nga mga butang, dili na gikan sa Dios. Now honestly, i-check imong kagulingon daw. Napuno ba kag kabalaka? Nagsigi ba kag kabalaka? Kay once ang tao nagsigi kabalaka, it means nga influence jud ka sa kaaway. Now tanaw na to ang realidad ha. Sa Matthew chapter 16, 21 to 23. Tanaw na to ni si Peter kadali. Nga bisag Kristohano na ta, pwede gihapon ta ma-influence gyud sa kaaway.
pwede gihapon ta dula-dulaan ang atong huna-huna. Mao ni nga time nga kuyog ni Christ iyang mga disciples, iyang mga apostles. Og ingon si Christ iyang gipredict dinhi nga one day mamatay siya sa mga kadakuan, ilubong ug mabanhaw siya. Verse 21, from that time Jesus began to show to his disciples that he must go to Jerusalem and suffer many things from the elders and chief priests and scribes and be killed and be raised the third day. So gipanagna din ni Christ in siya nga relax lang mo ha mga tinun-an nako. Gikan karon pila ka adlaw gikan karon wadto ko sa Jerusalem. Matubang ko sa kadagkuan. Patiyon ko nila. Pero mabanhaw ko pag-usab. Ni-interrupt man si Peter sa verse 22. Unsay ingon ni Peter? Then Peter took him aside and began to rebuke him. Iyang girebuke si Christ. Ganyan sa pag-ingon. Far be it from you, Lord. This shall not happen to you. Ingon taon si Pedro, kung sa ato paning Pinoy, pinis Pedro, ingon na ni, simba ko, Ginoo. Ingon si Christ, pila kadlaw karon mamatay ko. And then, mabanhaw ko. Ingon si Pedro, ayaw in taon, Lord. Ayaw in taon na itugot, Ginoo. Ang kabalo mo, unsay may tabo. Kung si Christ dili mamatay sa cross, unsay may tabo nato? Wala tay salvation. Wa tay kaluwasan. Ang pinaka main mission ni Christ sa yuta, malansang sa cross sa pagbayad sa atong mga sala. And then gibaraw sang Pedro, ingos Pedro, ayaw in taon, Ginoo. Ayaw migbiyae. Kabalo ka paglingi ni Christ 23. Kinsay girebuke ni Christ? Si Pedro ang nag-ingon 23, but Jesus turned and said to Peter, "Get behind me, Satan." Oh. Kinsay gikasab-an gihinginlan din ni Christ? Si Satan. Pero asa sa miatubang? Kang Pedro. No, lain na ni nga feeling, no? Siya nga pahawa diri Satanas, siya si Pedro may gitudlo. Kung ikaw ni Pedro, unsa may buhaton nimo? Kabalo mo unsay point din ni Christ? Nakita ni Christ ang spiritual activity. Ang nakita lang sa tao, ang literal nga tao. Sa tawahanon nga aspect ni Christ, nakita niya si Pedro. Pero sa iyang pagka-Diyos, nakita niya si Satan na akilid ni Pedro. O si Satan mo'y nagsiguhonghong ni Pedro nga ingna na imong Ginoo nga di na lang mamatay. Ingna na sa pugni na iyang plano. Nakita na ni Christ nga si Satan siguhonghong didto kang Pedro. Si Pedro iyang nadungog, mo po iyang giingon ni Christ, nilingi si Christ, giatubang niya si Pedro, pero iyang girebuke si Satan nga naakilid ni Pedro. Ngunit point din muna nga spiritually na ay mga nahitabo sa tong kinabuhi nga wa na to nakita nga ginahunghungan tag maayo sa kaaway. Wa na kay kanon. Wa na kay income na nakay balatian, tigulang na ka. Yung mga bata managko na. Ulaw na kayo, makasasala na kay ka unsa pa imong buhaton. Dili na kaya, wa nay oras para mo hinulsol pa kasi yung mga sala. Ginapuno ni Satan og kabalaka imong kasing-kasing. Munang musugot tag sa dili, dapat atong hinumduman nga pwede gyud dulaan sa kaaway ang atong hunahuna. So ang kabalaka proof ni siya nga controlled na sa kaaway ang imong hunahuna. Munang dapat gid nimo ning i-overcome. Later atong tan-awon ang solusyon niini. Number 4, worry is contagious. Ang pagkabalaka makatakod ni. Tuon yung COVID-19 lang ang makatakod. Ang pagkabalaka makatakod pud. Abi nimo, isa sa mga major nga reasons nganong napuno tag kabalaka, isa sa mga hinungdan, influence. Pakigkuyog-kuyog gud sa mga tao nga sige laghisgot og problema, ikaw pod mag-inana pod ka. Bitaw, kuyog sa mga tao nga, halay grabe akong problema.
Sag nanay blessing ni abot, hala kulang pag yun ni. Nanapoy blessing ni abot, okay na kaya na, pero kulang gihapon na. Ang tao bitaw, wata kabantay, nahimo na natong attitude ang sigig kabalaka. Sino tagabalaka noon? And isa sa hinungdan sa pagkabalaka, influence. Labi na sa atong balay, timingan pa mo ato akong mama sa una, tagabuntag, mura nagmasingan ang tanang problema lagi, manggawas, watag kuan, inaning kuan. Pero mingaon biya kapuhon ka na matigulag na sila. Mingaon ka, wara na sa kong mama sa una. Once negative ang atmosphere sa tong balay, ayog expect imong mga bata managko ng positive. Inigdag ko ana, mudugang punas problema. Kay nadungog nila kanunay nga inani, nana. Pero once hisgutan nimo ang mga butang solusyon instead sa problema, mao nay kasagaran madungog pud sa bata. Mao nay matatakko silang hunahuna nga natay Dios. Natay dako nga Dios, dako pa sa tong problema. Kuyog-kuyog sa mga tao nga magahisgot lag pirmig Dios. Ikaw pud matakdan. Makatakod ang kabalaka. Lingi ago nimong tapad. Lingi ba? Tanaw mananakod ba nagnaom? Gilili magyanyo. Ay la picture. Makatakod ang kabalaka. Now ingon ang 1 Corinthians 15:33. Seryoso na magud kayo mo. 1 Corinthians 15:33. Do not be deceived. Evil company corrupts good habits. Ang di maong influence sa katawhan makaguba ni si mga good nga quality unta nga pagka-Christian. Bisag unsa pa nimo ka-Christian, pero kung dili nimo ilikay imong kaugalingon sa di mao nga mga influence, mga negative sa gid ka. Munang dako kayog tabang ang pag-involve nimo sa mga spiritual activities. Involve bitaw kag mabuluhaton sa church, puro man Ginoo imong madungog diha. Puro man moingon, sige lang, nay problema, ampo na to na. Di ba? Kasagaran pakig istorya gug mga Kristohanon, pakig apil og mga fellowship sa church. Di ba? Di gyud mo entertain og problem. Dili na padugayog istorya, moingon dayon, iampo na to na sis. Iampo na to na brad. And wag ka siguro kabantay, pero the more na magsigig balik-balik sa mga unahuna, nga iampo lang ni na Dios, iampo lang ni ang Dios, iampo lang ni siya, muna mo tatak si mong kasing-kasing. Muna kung na kay mga problema, dali kay pag-ingon, sige lang, ang Dios na bahala nini, mas dako akong Dios kaysa akong problema. Pero kung kasagaran niyo madungog bitaw, grabe bitaw no, atong kalibutan karon hadlok na kayo, di ba? Tanaw-tanaw mga news sa YouTube, puro pang hadlok. Nga nagbombing na po dito, naggera na po diri, naggubot na po ang Pilipinas, naggubot na po diri. Mura na kag magpanik. Imbis wa kay labot, maapil na nung kas problema. Nagambiyag mga fans sa mga celebrity nga mas isog pa sila kaysa mga nag-away nga mga artista. Akong lulas na makigpatay to kay iyang mayor nga iyang gisuportahan, giaway sa laing pikas party. Yes, daghang mga tao nga mas affected pa sa dili nila problema. Yes, contagious ang worry. Dali kayo maka-influence ang pagkabalaka. Arita sa solution, number 5. Unsay solution nining tanan? Now, again, balikan ako. Ang pagkabalaka, isa ni kaseryoso nga sala sa Dios. Tubangan sa Dios. Muni maghatag og conflict sa atong kinabuhi, sa atong pamilya. Muni maghatag og division. Muni mo hatod na to sa mga wrong decisions. Muni mo hatod na to sa anxiety. O ang worry, abi nimo, isa ni ka spiritual nga battle. Ang pagkabalaka, isa ni ka spiritual nga pakig-away. Dili in town ni part lang sa Christian life nga normal gid ba sa Christian nagi kabalaka. No my friend. Ang tao nga nagsigig kabalaka naa sa dako kayo nga spiritual battle. Yes. Ug hangtod nga di niyo ma-realize nga naa usa ka gera, di gyud nimo tinguhaon gyud ang solusyon niini.
Ug ang kaaway nimo dinhi dili imong silingan. Dili ang ubang tao. Kini nga battle, kini nga away kalaban nimo dinhi si Satan ug iyahang mga demons. Munang ingon ang Ephesians chapter 6 nga wa ta nakig-away sa mga powers, wa ta nakig-away sa flesh and blood. Ang atong kaaway ang prince of this world nga gitawag sa Bible, si Satan ug ang mga fallen angels. Ug usa ka delikado kay nga kahimtang once atubangon nimo ang puwersa sa kaaway. Yes. Ug hangtod nga di nimo ma-realize nga naa dita sa pakig-away di ay spiritually nga pila na ta katuig gidula-dulaan sa kaaway, gidugmok sa kaaway, giyatak-yatakan sa kaaway, di gyud nimo seryosohon pagbangon ng imong Christian life. Di gyud ka moduol sa Dios. Hangtod nga di nimo ma-realize nga hapit na ka gi-knock down sa kaaway. Usually, daghang biyang mga Christians nga diha na makarealize og tawag sa Dios pero pildi na kaayo. Guba na kayong kinabuhi. Giguba nagmaayo sa kaaway. Pila na kakatuig nagsuffer nini nga battle sa atong kinabuhi. Wa gid tay ugma sa kabalaka. Tanaw na to unsay solusyon ni Paul, Philippians 4:6-7. Ingon ni Paul, "Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving." Now, dinis ako sa una. Ingon siya, "Be anxious for nothing." Ayaw kabalaka. But in everything by prayer and supplication. The same thing lang ni supplication sa prayer. Pag-ampo. So first di ay nga solusyon gyud sa kabalaka ang pag-ampo. Pag-ampo gyud. Naikanta nag-ingon, "Why worry when you can pray?" Katunan ako na sa youth camp sa una. Abi nimo ang tao nga may nampuon, usa ka tao nga dependent sa Dios. Ang tao nga dili may nampuon, usa ka tao nga nagdependent siyang kaugalingon. Pero ang tao nga may nampuon, nagsalig gyud ka sa kusog sa Dios. First nimong buhaton, panlak sa imong room. Tagay gihigayon ang Dios sa pag-ampo. Ayaw i-baby ang kabalaka. Ayaw baliwalaa ang kabalaka. Isa na ka virus nga nagaguba sa imong faith sa Dios. Basin biya one day mo bangon ta nga paralyzed na kita spiritually. Dad-ana sa pag-ampo, dili tong regular nimo nga prayer. Isa ka special gid nga appointment sa Dios. Pwede niyo buhaton taga-kadlawon kanang mingaw na inyong balay, inyong kwarto. Tagaay yung special nga time ang Dios sa pag-ampo. Tanan nimong gusto pa ngayon, himua das pag-ampo. Special nga appointment sa Dios. Ingon din si Paul, and supplication with thanksgiving, let your request be made known to God. Ingon siya, kung mag-ampo ka, be specific. So kung mo pray ka, specific ka sa imong prayer. Lord, nabalaka ko sa akong family. Lord, nabalaka ko sa among health. Lord, nabalaka ko sa among kanunon. Lord, nabalaka ko para sa among nasod. Lord, nabalaka ko sa akong mga relatives nga wala pa diha nimo. Be specific sa iyong mga prayer. Ludhi gyud og pag-ampo. Sagunso na pila ka adlaw. I-maintain nimo na. Ug isa pa, ayaw guhunong sa pag-ampo hangtod nga walay tubag ang Dios. Yes, munay powerful kay nga prayer. Inig-pray nimo pila 10 minutes, 20 minutes, 30 minutes. Buhata na next day, Lord, wa gyapon ang imong answer. Di ko muhunong Ginoo hangtod nga di ka muhatag. Next day wa gyapon, buhata gyapon nga prayer. Ayaw guhunong sa pag-ampo, pagluhod, paghilak. Ayaw hunong sa pagpangayo sa Dios hangtod wala say buhaton nga tubag. Muna gihimo ni Hana. Wa sa ni hunong og ampo sa templo hangtod nga wala gihatag ang iyang first baby nga si Samuel. Powerful na siya nga pag-ampo. Tanang pag-ampo, di gid may tabo nga dili tubagon.
Kung no ang answer sa Ginoo sa iyong prayer, tagaan kanyag sign nga ni answer siya no. Ug mo answer siya yes, tagaan niyag sign nga ni answer siya yes. Naagid kay ma-receive nga clear nga answer sa Ginoo sa iyong prayer. Ayaw hunong sa pag-ampo. Kung nakagi-pray nga loved ones nga gusto madalas Ginoo, ludihig ampo. Ayaw to'y ampo lang i-appeal mo sa pagpanihapon, pamahaw, isa ka special gid nga pray. Kung na kay problema hatod karon bit-bit nimo na sa imong abaga, ludhi nag-ampo. Ay hunong nga dili tubagon sa Dios, kay ang Dios mutubag yun sa pag-ampo. And you know number 3 nga solusyon ingon ni Paul, and the peace of God, verse 7, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. So number 3, i-surrender imong life kay Jesus Christ. I-inline ang imong life kang Jesus Christ. Unsay pasabot ani? Ibalik ang imong focus sa mga butang nga focus pod ni Christ. Ang life nga inline diha kang Christ, usa ka kinabuhi nga nag-follow ka sa purpose sa imuhang Christian life. Christian life is all about following the Lord's command. So once ang imong kinabuhi in line sa will ni Christ, gaan kay imong kinabuhi dadon. Abi mo sa bonsai principle, kinahanglan ibton ang kahoy nga na kagamot nagmaayo para ibalhin sa gamay nga kaang. Usahay pod ang kahoy nga naniturok sa gamay nga kaang, ibton para ibalhin sa yuta. Dili makadako ang kahoy nga nanabutang sa gamay nga sudlanan, gawas kung ibton sa ibalhin sa mas dako nga yuta. And you know what? Usahay nakagamot nagmaayo ang atong kinabuhi sa mga wrong principles. Usahay di mao ang atong hobbies, dili mao ang atong hilig, dili mao ang type sa music nga atong ginapaminaw. Di mao nga klase nga friends ang naga-influence nato. Di mao nga mga prinsipyo or tuo-tuo ang atong ginasubay. Nay plano ang Dios nimo pero di siya ka-perform hangtod nga nagpuyo or nakagamot ang imong kinabuhi diya. Mo nang usahay bahalag sakit kinahanglan kanya lang katon ug ibalhin sa mas tambok ug mas dako nga yuta. Ug hangtod nga wa ka na in line sa will ni Christ, ibton gyud ka sa Ginoo. Painful na sa higalay suon. Pero sa saad ni Christ, Matthew 11:28 to 29. Muni last verse nako, ingon ni Christ, "Come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest." Duol ni Jesus Christ. Tanang nabugatan, gikapoy, napuno sa problema, duol ni Jesus Christ. I-surrender imong life ni Christ. It doesn't mean nga happy kas imong kinabuhi, pero kung naka sa wrong principles, one day muuli gyapon ka sa kabalaka. Tud kay di gyud mo work out ang principle sa kalibutan. Samtang sayo pa duol ni Christ. Ingon siya, "Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls." Nayugo si Christ. Ang yugo sa time ni Christ, duha ni kabuok. Once magdaro sila, duha ka baka ilang ginagamit. Isa ka yugo, ikaduha nga tos isa ka baka. Once muduol ka ni Christ, tagaan kanyag yugo. Yoke. Ingon siya, "Take my yoke." Iyahang isa, imuha pong isa. And once nakasayugo ni Christ, hayahay ka, kay pasanon ka mismo ni Christ. Munang gaan ang life, basta naka ni Christ, taliwala sa mga problema, gaan ang kinabuhi, makalahutay gihapon ka, kay si Christ mo'y nagpasan nimo. Muna nga, pailob lang taon sa mga problema karon sa atong kinabuhi, kalisdanan, kawadon,
ang Christian life dili ni padatuay, di ni padaghanay kwarta, di ni padaghanay influence. Christian life is all about living for Jesus Christ. Ang tinuod nga kahimtang nato puhon didto sa eternity. Na didto ang tinuod nga ganti sa tanang pagpaubos, pagpailob, pagantos nato dinhi sa yuta. Basta ayaw lang yung give up. Ayaw i-give up ang imuhang pagpangalagad sa Ginoo. Amen? Let us pray. Amahan namong langiton, salamat Lord, kay nag-remind ka nga ang kabalaka day amahan usa ka virus sa among faith diha nimo. Ang kabalaka Lord, iso na ka seryoso kayo nga sala sa mga tubangan, nga kasagaran pud namo Lord nga nabuhat. Thank you Lord sa pag-remind nga doon na day solusyon ang tanan. Pwede day mi Lord nga magkinabuhi pa nga puno sa kadasig ug kalig-on. Una, pinagis pag-ampo. Ikaduha Lord sa pag-specific sa among prayer. Tagay mi kasing-kasing Ginoo nga di mi muhunong sa pag-ampo nga hangtod wa kay tubag niini. Ikatulo Lord, ang pagtugyan ug balik sa among kinabuhi diha sa imong anak nga si Jesus. Lig-on nami amahan, samtang naghulat mi sa pagbalik ni Jesus Christ. Tagai mi kalig-on kadasig taliwala sa mga problema. Nga likod ug taliwala Ginoo sa mga kasakit, kawadon, kabalaka Ginoo nga iatake ni Satan din hinamo. Magpabilin ming lig-on, madasigon Ginoo nga mopabilin sa imuhang mga saad o makinabuhi nini amahan. Salamat sa kadasig sa kadaugan. In Jesus name we pray. Amen ug amen.